Ngano nga ang mga born again nakadawat naman sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang mga born again, kinsa gani ni sila nga mga tao? Sila ni nga mga tao nga gipuy-an ni Ginoong Jesucristo sulod sa ilang mga kinabuhi. Ug kana sila nga mga born again, giingnan sa Dios nga nakadawat na sila sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinsay nagsulti? Ang Dios. Kinsay gisultihan? Ang mga born again. Unsay nadawat sa mga born again? Eternal life. Kung naa kay Biblia, pwede na nimong basahon unang Juan 5:13. Kung ikaw born again na, nga nakasiguro kag gyud nga ang Panginoong Jesucristo naa nasulod sa imong nga kinabuhi, gihatagan ka sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug dili masayop ang Dios tungod kay siya ang kamatuoran, nagsulti siya nga ikaw gihatagan niya sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang nakadawat kanimo mao ang imong kalag, kay ang kalag nimo mao ang tinuod nga ikaw. Dili ang imong lawas mao'y nakadawat sa kinabuhi nga walay katapusan, dili ang imong espiritu mao'y nakadawat sa kinabuhi nga walay katapusan, kundi mao ang imong kalag. Kung gusto kag dugang kasayuran ni ini nga pagtulon nga imong nadunggan, bisitahi ang akong YouTube channel, Spiritual Truth by Sadi Singgoran. Dito nimo mahibaw-an ang kumpleto nga pagpahayag mahitungod sa eternal life nga gihatag na sa Dios sa tanan nga mga gihimo nga mga born again. Daghang salamat.